Master Popes, are you angry of PRDD? Si Predi gila bitaw, President Rodrigo Duterte, or management sa ABS-CBN. Siguro iyang gipangutana kung asa ko nag-angry sa kang president or dito sa management sa ABS-CBN. Actually, ang tinuod yun. What's up mga kamamilya, mga Migs? Welcome back to my YouTube channel. At ito naman, nag-vlog na naman si Mr. Pompey. It's been a while. Yes. Naghayatos ko sa vlogging, pero naagam ko, live stream ko, di ba? But sa vlogging, medyo nag-hiatus, meaning may pinagdaanan kasi. Nagsigitag try to move on from this kaning naagian na tong shutdown as kapamilya. Medyo ipahulong na kita. Sad siya, but we need to move on. Kung si Joe Romantico, tanawa ang iyang YouTube channel. Nagkuhan siya ka ng last days, kay last week man siya vlog, no? So parang last days niya dani sa station, kay mingaon na siya dani sa ABS-CBN. So ako po, yung kung unsa may lahi nga content, nag-post ko sa Facebook og mga questions ninyo. Eto na, nag-post na og daghan ang mga ni comment. Eto na ang inyong mga questions. Ako nag yung answer mga pamilya, mga Migs. Let's do this! Kang Karen, ingon siya, if you were to give your fellow jocks a message through a song, unsa nga song ug kang kinsa? Ato na lang i-generalize kay kung unong kabuksong siguro akong imo ang grabe sa Karen. So, Seasons in the Sun. Naisip ko lang yan. Ngayon lang. For all the DJs nga akong nahalubilo, bisan pagkatong nahawa na o friends pagyapon ako hantod karon, diba? Goodbye to you, my trusted friend. Yeah. So ano bitaw? We have joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the hurts and the furts and the spreading on the glurts. Mga lyrics. Si Mamshi Jaya Chan, check yang channel ha, Jaya Chan. If wala ka nag-DJ, unsa daw ang akong profession? Kung wala ko nag-DJ, guys, nanatili kong video editor and graphic artist and akong pagkamacho dancer. Wala man ko nag-model, wala ko po nagkuhan. Siguro cameraman, no? Kung hatang ko opportunity makatrabaho og something, I think pwede ko sa cameraman. Yan, host siguro. Pero cameraman siguro. Naagyapon sa media, no? Di niya gyapon. Si Paul Salahid, ingon siya, unsay mapayo nimo sa mga aspiring DJs karon? Yeah, siguro na ko yung mga subscribers diha or non-subscribers nga gusto mahimong DJ sa ilang own city or unsa ba ka na. If you are a Bisaya DJ, then pwede ka kanang Bisaya gyapon, no? Kay para syempre your own vernacular language. Pero kung ipa-English gyud ka sa inyong station na, kailangan gyud ka maging mag-try nga mahimong fluent ana nga murag you think English ana or Tagalog baka ha. So depende na siya. Now, I think no, ang pinaka the best na akong mahatag sa inyong advice is that sa kadaghan nga mga DJ, you have to ask yourself nganong lahi ka. Okay? Muna gitudlo sa amo dani sa MOR kay kung pareha ra mi tanan, unsa ano makabalo kung kinsa si Master Poppy, unsa ano makabalo nga kung kinsa si Kuan, di ba? I-differentiate ninyo si Maricar og si Maria, di ba? Si Lala og si Maricar dapat lahi gyud. To think nga unsa day akong maidalit nga value sa akong listeners nga lahi sa uban. Ingon sa mga mentors nako like Ma'am Donna, hi Ma'am, and sila ni Bernie o sa tanan nga mga si Mami J, isa pud na siya sa mga nag-isip nga master na lang ka kay Master Poppy ang tawag sa imo kay murag more on information, more on knowledge
maglahi gyud mi ni Boy kay si Boy murag believe it or not mahingana man ako more on information facts gyud kaayo. And at the same time kanang murag stimulating sa mind. Kailangan mag-isip sa ka, dili ka pareha dapat sa uban, no? Kung hugot-hugot ka, babae ka, medyo romantic or sexy-sexy ba ka or dito ka sa palingkera or unsa ba ka? Reese Ann Capio, how do you handle requests or feedbacks? Unsa man ang mga request, mga music ni siya? Then unsa imong usually gabuhaton when preparing for a set? Kaning request unsa man ni kaning mga songs, no? Gitrain mi nga if wala ang song pag syempre isa ra man ka request, if wala ang song sa hanay sa playlist ng MOR, ingnon nimo nga para dili kaayo siya masubo, ingnon nimo nga pangitaon nimo, no? Dayon kung naa pwede nimo i-play diretso basta kay ang importante kung example budots lugar ang iyang kuan, ang iyang request unya naa ka sa gabi. Siyempre dili nimo itukar na iyang request, ipapangita gyud nimo siya nga walay lain diha kanang dili bibo kanang pina-romantic na lang ta karon kay gabi naman. Kung naa maayo pero dapat nakahaom sa programa. Nya pwede ra pod balibaran kung wala gyud, no? At least makabalo sila dili. Then unsay imong usually una gabuhaton when preparing for a set? I think lahi-lahi man kada DJ, no? Para sa ako lang I need to know unsa akong direction ani nga oras, like sa 2 hours na ako or 4 hours na ako, unsay akong direction ani, nakahanay na ba ang akong mga balita nga insert, nakahanay na ba akong mga programa stingers sa kuan sa kanang mga intro o extra sa mga music audio needs, no? And gusto na ako nga kanang kabalo ko unsay tema ana ang segment. So preparing, syempre nakabutang na dito ang akong mga music and naka-research na ko daan sa akong mga needs nga information. Ingon si Ryan Dacuelo, what's the best thing of being an MOR DJ? Ang imo ba pasabot ani sa lain station? Or ang imo bang pasabot ani is becoming a DJ generally? So akong i-assume nga as an MOR nga dani ka ABS-CBN nga station, okay? Siguro aside from kanang nakasugod ko danhi and privilege kay kong swerte kong sikat na daan ng MOR pagsulod nako, so dako kay tugtabang sa audience nga kuan, daghan na kay kaila sa ila and then ma-appeal ka sa ilang kasikat, di ba? Sila ni Daddy Aldrin, ana si Totoy Bugoy, ana si Bernie Bitok-Bitok, and then tungod sa ilang names kay nailhan na sila pag sila mo introduce sa inyo, pag sila mo talk about sa inyo, na dako na kayo na siya nga impact as a DJ individually. And then kabul na pod ka, ang advantage yun sa MOR kay na ITV ang ABS-CBN. So kung mag-advertise sa TV about sa mga DJs, makita ninyo mga noong usahay mag-guest ang mga DJs sa Pamaw Espesyal, mabalita sa TV Patrol. So mas advantage siya compared sa uban nga medyo wala sila sa TV or kanang gamay ra og venues na para ma-introduce sila or ma-hype ang ilang name, di ba? In a way, dili man ako ma-compare gud kay wala man ko sa lain nga station naka-appeal. So mo na siya. Oy, shout out day to Winset Hakot nga nagsakit daw ang heart pagtanaw ni ani nga post. Si Charlie Grand nangutana siya kung na ba daw ko'y plano mag-work abroad. Well, Charlie, sa una nakaplano ko ana, pero case to case lang kay kung na ako'y uyab nga mag-abroad, dili man ko makakuan, I think maglisod ko basta LDR. So I think ahya pa ko maka-abroad kung nag-abroad pud siya. I mean, magdungan mi didto, mag-uban mi didto, or moapas ana. So as of now, I'm murag mas ganahan ko nga naaratada ni sa Philippines.
mingaunon manggugpod ko dani sa Philippines, and siguro mahadlok lang gid siguro gyapon kay comfortable na ko dinhi sa Cagayan. Murag wala pa gamay pa kay chance, pero kung naay mag-offer sa ako nga murag mo'y makapabalay sa ako abroad, kung naay mag-offer nga sigurado kay maniguro pud ta, di ba? Dili basin ma-change akong mind. Si Pinpin PM, lisod ba magimong DJ job? Murag hapon na dani, oh. Grabe kay. Mga kong uban di ay, guys. Easy ra siya para sa ako. Ang lisod lang dani is kung nay mga paperworks, ang lisod dani kung kanang wala man nag-enjoy man gud ka. Kani siya nga trabaho is ga-enjoy ka kung ganahan ka magig-istorya sa uban, makig-chika-chika, ganahan ka maka-experience og mga artista, ganahan ka nga naay magpa-picture sa imo, ana, or ganahan ka mo hatag sa imong creative ideas o i-implement ka na siya sa pagkanta, labi nag-music, ganahan ka sa mga paghimo og mga segments sa usa ka event, ana, kung ganahan kag mga ana, may ka mo storya mo kabalo ka sa show business, no? I think this is very good. Labi na sa mahilig nga nag-graduate pud sa Mascom, sa Devcom. So basta naa kay talent, makita ang talent nimo tapos maayo imong attitude, okay kay kastanan para mahimong DJ. Nag-ask si Nico, what is next for you, master? So far, no, samtang move on ta, for 1 month nangita na tag mga online nga mga something, and sa una pa man ta ng YouTube o Facebook, ginapag-igting lang nato na siya, but karon na mga new ventures, online collaboration sa lain-lain nga mga business para mag-promote ka. Dagan nangutana kung balhin ba kog radio station, dili pa na siya klaro kay wala pa'y kanang murag direction nga akong nakita pag yun. Ang pinaka closest is being an online freelancer. So kung ganahan mo na yung mahimog logo, syempre danhin na mo, and danhin na mo sa Poppy Designs, tanawa lang niya akong Facebook page ana sa mga designs na ako, and nagkuha na punta, syempre napamantaan ng jingle making sa inyong mga songs, mag-compose man ta, and video editing, vlogging sa mga companies diha nga gusto or mga products ninyo da. Syempre napagyapuntaan na kaning atong mga racket sa una, nahimo na natong posible na mga main source of income na dayon. So that's next for me. Ingon si Marnie, nada ba ko ilain nga work? Wala pa, Marnie. So hopefully madawat ta kay nagtry ko sa onlinejobs.ph. Hopefully na ay foreigner nga pwede mag-hire sa ako. Pero wala pa ko na-doubt kay daghang kayo ga-apply lagi karon. May problema karon sa pandemic eh. Nag-online job na pud ang uban. So daghan ka mga karibal o mga mas maayo pa sa imo. So dili kay ta maka-assure, no? Nya Philippines pagid, di ba? So daghang kaayo sa Philippines karon ang nagingitag trabaho. Hopefully please pray na nga natay nga nga job, online job, bisag isa lang, and then mga racket-racket na lang din ta dani sa local. And after kang Marini or Marini, murag kulba ning question ni James Earl Pincinaves. Master Pops, are you angry of PRDD? Si Pridi Aguilar, bitaw, President Rodrigo Duterte, or management sa ABS-CBN. Siguro iyang gipangutana kung asa ko nag-angry sa kang president or dito sa management sa ABS-CBN. Actually, ang tinuod yun, if hindi pa kayo na nakapa-Netflix ngayon, if you want solo account,
Tapos 3 months access sa Netflix Premium. You can have it for 1,100. Pero kung subscribers kita, may discount ka sa akin. Gusto nyo, 1,000 na lang para sa mga subscribers ko. Kung gusto nyo naman for 6 months, yun din for users or devices, 2,100. Kung subscribers kita, 100 peso discount na yan. Gusto nyo 1 year, 4,100. And kung subscribers ka, 4,000 na lang yan. So kung gusto mo naman na 3 months ka pero isang user ka lang kasi cellphone lang gamit mo, or gusto mo TV lang kasi dyan sa sala nyo, eh pwede kang mag-avail niya ng 300 pesos sa akin. Tapos 1 movie download per day lang. Gusto nyo 6 months, 600 lang. So, kung gusto mo ng 1 year, 1,200 lamang ang isang device. So ano pang hinihintay nyo? Avail na kayo dyan. Please email me sa email dyan sa baba or sa number na nandyan. You can message me on Master Poppy Facebook. Ang tinod yun, Ana, wala ko nasuko sa presidente, wala po ko nasuko sa among administration. Kailan naman siguro mo sa akong very kaning open kay ko sa tanan, no? Sometimes makaingon ko nga I'm the most understanding person you can ever have, or as a friend, no, or as a partner. Kasabot manggug ko sa hugot ni Duterte, and isa po na siya sa akong gi-vote yun. I mean, isa po ko sa mga nag-vote yun sa iya, and mayroon ka nga nagsisi ko sa akong vote. In a way, wala man ko nag-expect nga siya po ang magpa-close or part siya sa mga dili ganahan gid sa ABS-CBN, and at the same time sa mga mayroon ka nga nakasala ang ABS-CBN, ang mga leaders mo'y hinungdan, I think dili. I would defend that because na circumstances lang gid ni siya. Meaning, niabot lang gid ani nga mga panahon nga naay ing-ana nga problema within the system, problema within the politics, ana nga murag nagkagubot, and naapektuhan, apil ta naapektuhan, and kinsabay mayong tao nga di maapektuhan sa mayong nga mga butang sa kalibutan, di ba? So pandemic gani apektuhan kitang tanan bisag sa ultimo gamay nga tao, no? So part na gid ni siya, and dili masulbad pod ang mga plans or ang mga problema kung mag-angry ta, mag-hate ta with each other. Nay, kuan lugar mahay nga kung makastorya pa lang ko ni President Duterte, inon gyud na ako nga nabi ami taga Mindanao bi ami, Mr. President, kami biya gid to ang ni support, di lang namo ginaingon kay media mi as personal nga murag mo vote sa imo. We urge everybody nga among mga na Duterte na inyong kanon kay taga Mindanao gyud na siya, di ita pabayaan. Ana, pwede lang like mahay lang. Pero kung yun ka like sa congressman, my opinion to that is ang mga congressmen nagkuan ra po to sila their own conscience, no? Kanang kung unsay naa silang mind, kung hopefully walay halong politika, no? Feeling niya nga medyo dili ka pasar ang katong mga reasons ni ABS-CBN o ilang mga constituents. Kung feel nila nga marag kulang nga ihatagan og kuan another chance, well, muna ang ilang opinion na naaman sila sa power, naaman sa ilang decision. So, saan sila? Munang niabot og 70. So, overwhelming man ang kwan, ang result. So, we respect that. And, kung naamay halong politika, ilan na to, konsensya na to nila, no? And, dagan man kayo gahatag og opinion, murag naagid sila dito, no? Murag kailagid sila sa tao, no? So, dagan kay mga against. So, no hate lang para sa ako. No, mahay lang. Nalay mahay nga, murag, kung ako pa to nahimong congressman, dapat na ato'y forgiveness, na sanction lang, na pabayran kung kailangan pabayran, usabon ang dapat usabon, pero dili i-shut down. Kung ako to. Dili man. Dili man ko congressman. Naon sound naman natin. Ha? Si Engil Pelobilio, you're being part of MR as DJ, so unsay si lines nga makaibili ninyo sa imong listeners so that they won't forget you. No, I think it's up
to you. I think walay lines nga makaingon nga dili ka nila malimtan. I think depende na gid sa ila, no? Pero kung mayang ka og unsay words of wisdom nga imong ibilin sa mga listeners, thank you, no? I think gratitude of being a supporter sa among tanan mga gipanghimo dinhi nga nay nag-appreciate, and sa tanan nga naminaw bisag gibash mi nila pero naminaw sila, thank you gihapon. And ang akong gakuptan karon nga prinsipyo nga murag ikabilin lugar nako sa MOR is pareha sa una nga akong giingon nga bisag naalay isa ka tawo diha nga na-change iyang life tungod sa akong na-share sa radyo. Kung nay isa ka tawo diha, bisag isa lang nga na-change ang iyang pananaw sa kinabuhi tungod kay nakadungog siya ani nga programa nako. Nakadungog siya ka Master Poppy nga nagi-advise sa Master Poppy nga ani. Nakadungog siya nga naa ako'y gi-share nga life encounter nako, and then tungod ato na change iyang pananaw, nabalik sa kuan, nabalik sa maayong dalan. I be very very happy na gyud. I think that's a simple purpose, pero I think that's one big purpose nga pwede na ako nga madala, no? Kung naamay ingana na usa, please comment below if ikaw to. Si Josephel ingon siya, how will you describe English, how will you describe your life being part of ABS-CBN? Okay. Master Poppy, please update us kung asa ka namo sunod madunggan. Kay sa panahon ra ba naga-OT mi sa work, always jud mi ka tune in sa MOR labi na sa imo sa time slot. Yes, sa gabi siguro I think pag uli nila or nagkuan sila kanang na sila dito sa office, naka-on ang ilang radio nya pang gabi man gid ta, di ba? So overtime ana. So salamat Josephel. Siguro as ABS-CBN kapamilya, very privileged ang akong feeling, no? Kumbaga, proud jud ko na ABS-CBN ang tatak, no? Proud jud ko nga kapamilya. And sa una pag yun, wala pa ko na ABS-CBN, nakita gyud na ako akong self nga mahimong kapamilya employee. Sa akong pagkamaskom, isa na siya nga dahilan nga nung nagmaskom ko kay gusto ko mamim-part sa ABS-CBN, and dili dapat ko basta-basta, no? So nagtuon jud ko og tarong sa akong pagkamaskom, and looking forward yun na nag-OJT pa ko dinhi ana kay gipangutana pa ko sa pag-hire sa ako dung nganong ABS-CBN man nganong dili man ka sa Oban Station nag-apply. Ingon ko, ma'am, sa una pagyud kapamilya nagyud ko daan, and I want to work here, and sa akong tan-aw daghan ko mahimo kong asset kay daghan man ko nakita nga pwede nako mahimong daghan ko nakita nga ma-improve nako sa company, meaning dili kay kulang ang company, but nakita nako ba nga kung naa ako sa company mahimo kong kuan beneficial na ako'y value. I think pwede nako na ma-changing ana and ma-better pag yun ana. So siguro mo na siya siguro ako lang ning feeling becoming a privilege, makahilak ka kay kung naay matabangan ng ABS-CBN murag mahimo kang part, no? Being part of MOR pod, kung naay mapalipay ang tao, si Bernie makapalipay, and then dagan malipay nga ni adto ang MOR dito, murag kag nahimong part bisag wala ka ning uban didto, di ba? Cool siya kung istoryahan ang ABS-CBN, cool siya kung istoryahan ang MOR. Lately raman na siya nga murag na change ang kuan sa uban. Siguro makapunta na lagi kung nganong hate kay nila ang ABS-CBN, no? Nga wala may gibuhat ang ABS-CBN sa ila. So siguro naiuban underlying circumstances, pero I think it's a general nga judgment, no? Nga tanan media ana kung nasayop man ang ABS-CBN, well, walay perfect. Kung nasayop man ang isa ka reporter, well, walay perfect. The same as the other stations. Pero nganong nganong i-specify man nimo nga ABS-CBN
medyo gaka-hurt mi ana pero part of life. Kailangan lang gani mo na ato bangon. And kung critic na sila, mas maayo gihapon na kay ma-improve lugar ka, ba? Hala si Gail Lugmay. Bisingan. Ingon siya. Taas-taas ni iya. Oh, grabe. Ano siya? Basta, gasakit ko nga nung wala na ABS-CBN. Wala na akong favorite kaayo nga radio station. Siya una, makadumdum ko. Kay kasukaan ko sa management. Kay gina-volume ko na ako ang radio. But later, nasabtan nila nga nung magkatawar ako isa nga maminaw. It's because na-entertain yun ang listener sa mauto akong mga manager mangutana kung unsay number or frequency sa station kay mauna po ilang ginapagtugtog sa ilang van, mauna po dayan among ginapaminaw. Wow, salamat kaayo sa mga guests. Ay, especially kung naay ginapaabot. Aba, nag-share ako ha. Nakakamiss kaayo. Akong pangutana, nganong gwapo ka? Grabe sa ka mga utana ba? Gael? Kanang murag, di naman good na nga yung pangutana, good! Si Dante Melendez, ingon siya nga unsay mga best moment with artista. Well, na ako'y katong PBB nga si Jamie nga first time ako nag-expect sa PBB na siya na katong morena sa PBB kauban ni Loisa nga batch, and then wala ko nag-expect nga kanang Sabaduha muanhay sila sa station. Wala ko na-excite ni Loisa, kang Jamie ko na-excite kay cute kay na siya, ganahan ko may nga nga beauty. And pag ano niya na danhi murag nagkurug-kurug ko nga murag wala ako sa pan, murag sikog tanaw sa iyang mata, sa iyang paano dito murag na lain akong heart, di ba? So murag naka-crush gyud ko sa iya, and then ako din siyang gi-add sa kuan sa Instagram diretso. Dayon nami mga personal nga mga chat kunuhay, pero more or less as a kapamilya nga kanang kung gusto ka mo ani sa Cagayan de Oro balik ana pwede ko niya ana pero okay basta di ay mag-close. Pero si Loisa wala gidadma ginako si Loisa, bata pa si Loisa. Syempre sina ni Coco ana man na sila na agyapon sa mga babae gid gyapon ko nga kanang ka memorable, no? Si Yasi dili kay wala kay kang Yasi. Tanawan ninyo ang akong mga sa YouTube, i-search niyo Master Poppy, Coco Martin, and Yasi. So, si RC Munoz, katong ni ani si RC guwapa kaayo. Pero ako magud nga tao, medyo dili nakulbaan lang ko ato. Kay tungod sa kaning artista na di ko ganahan lagi kana nga feeling, labi na kanang mag-call pud me sa kanang via patch sa telepono. Kulba siya and tungod pud sa Tagalog, no? Kana maglisod ka. So una pa ka mo translate pa ka sa imong naon ay pa din mo istorya, no? Medyo at least naka-prepare ko atong kay RC. Tanawa gyapon na ninyo sa YouTube, RC Munoz with Master Poppy. Ana. Kay ako siyang sabot siya nga ex ko na hay na ako siya. Ex ko na hay. So, nagpiling close pod na buutan kay si RC actually galing lang Bugay. No, ako yung gibinuangan actually. Nagsige siya tanaw sa akong script dito kay, ga-script mo ka, ga-script. Yara kong diyan na magi-mata-mata ko niya. So anong gusto mong tanong? Ano ba? So, buutan ng mga artista actually. And makarelate ka ba nga? Dapat kung sikat ka, dapat mo kuan jud ka, mo level jud ka sa imong mga bisita, imong mga nag-interview sa imo para syempre, no? Kung celebrity ka, you have to be ang pleasing personality gyud. Hi ko kang isa to? Kang Lizalyn Seslis. Hi ko sa imo. Salamat sa pag-comment. Apil na pod kang Christine Damasing. Thank you Christine Damasing sa imong support.
Si Laryang, nangutana siya, unsa daw akong memorable moment sa sadsad. Ano bitaw, dagang kaayo. Pero kung may yung kag memorable, I think ang pinaka first nga sadsad in which nangadto sila, napato sila La Morena and gitudloan ko nila and dito ko na amaze nga ingani de ay magsadsad ang MOR. Wala pa ko kauban sukad, wala pa ko nakasulod og mga disko nga MOR ang gadala. So the first time nga ila kong giuban didto ni siya sa Baungon, kang kaayo the crowd was kuan and medyo daghan na nakailapod sa ako. So murag na overwhelm ko sa mga hi, masupobi ana kana bitay nga na overwhelm ko and then nakita na ako daghang kay nagpa-picture kang lala na unya. Murag naka-feel ko nga kuan ay walay ka pa picture sa ako. Ano ba ito? Pero that was memorable because dito na ako nakita nga grabe ang impact sa tao pag MOR na. And I was questioning myself ba nga unsay akong maambag party man gyud magsadsad na magyud ko after ani no magiging DJ na magyud ko sa sadsad and dili na nato i-mention tong mga malaw ay nga mga nahitabo sa sadsad ha. Ang pinaka worst lang gyud nga akong nakuan is naay usa didto nga hubog nga sa crowd nga nagtan-aw sa ako nagsigig tutok tapos sigig tudlo-tudlo murag na ba nasuko ko nga wala mong hindi ko kailaan eh. Tapos nag-wonder po ko kung kinsa ka man, sir. No, pasayloa lang ko kung nako nasala ni mo, sir. Ayoko ana, sir. Grabe sige ka, sir. Alam ko sa lang yun, Kani si Marlon AD nangutana siya pero dili related sa MOR or ABS-CBN. Youth camp ni siya. Shout out lang ko nimo do. Sikaton kay kadwa Marlon AD. Nang pasikaton ato nang pasikaton. Dito best friend ako na. And Erica Blanco, ngano sige ka pang libre pagkaon sa silingan sa station basta ting snack nas hapon. Bitaw ay praying for better opportunities for you mas popping. Ayan. Salamat Erica ha. Wala kay ko kasabot sa imong kuan nang libre ko. Sa imo siguro ni or sa man ni? Sa uban? Or sa mga tao dito sa gawas? Well, kung naalang gigi kwarta man, libre man gigi ko. Sa una ram ginan sila, dagang kay nag-ingon sa ako sa college pa lang daan. Bisag wala kay kwarta ato ha. Pero mingon silang happy giver daw ko. Karusa pa man di ka man libre, di ka tong nakay kwarta or naakay kaya, di ba? Samtang naay kwarta, you have to share your blessings. And then kung like naay magkalisod, siyempre, inyong tabangan, suportahan ninyo. Kabar, no? Mas maayo gid yapon ang magtinabang at kung naamay value sa inyo as a DJ, dili naman na mausap. Diba? Dili na naman na mausap kaya wala na may broadcast. Pero naamay value sa inyo as a friend, well, you can call us kung kailangan ninyo advice or mas turyahan lang. Dili kailangan advice. Someone to listen. Pwede kay ko. I don't know lang sa uban ng mga DJs ha, pero if you need me sa akong talent sa pag-graphic, pwede nato na sabot-sabutan, talent sa pag-video, hosting, pagyapon mistanan, and ma-happy me na dili mo makalimot sa amo o sangpit para lugar like matabangan me sa among own nga mga panginahanglan nun na maka-provide pagyapon mi sa family kung sa future, di ba? Dagan salamat sa mga tao. Wala naman siguro. Mo naman siguro tayo last. Dagan salamat sa inyo, mga kapamilya, mga megs, sa inyong pag-uban-uban for the past years. Sa ako, 6 years or so. 7, hapit na mag-7. Nga nag-uban-uban ta, din sa MOR. Daghan ko mga friends na nga sa Facebook na nahimog yung close. Dagan po nga mga na link ng mga friends and dagan po ko nga na business friend. Dagan po ang nahimong inspiration sa ako. Dili lang ang mga DJs, dili lang ako mga kauban sa ABS-CBN, but mga listeners nga nahimong inspiration sa akong kinabuhi pod.
Daghang salamat anang inyong walay puas. Wala mi nagpaluoy-luoy actually. And it's time for us, or for me, to say goodbye to MOR. Pero ang dugo, ang lessons, ang memories, nagpabilin pagyapon sa atong heart. And muna atong dadon nga mga lessons ug mga kinaiya kung asa man ta padulong ni Lord. Actually, naatay dako nga problema, di ba? Sa atong paghawa dinhi. Pero mas dako man ang gugma ni Lord. So asa man imong kuan, di ba? Ang mas bugat. Dito na lang ko sa gugma ni Lord. Nga dili gid ta niya pabayaan. Whatever happens, kung naay window nga mo close, naay portahan nga mo open. Murag nara diha basta mao na eh. Daghang salamat mga pamilya sa pag-uban-uban sa akong vlog bisag wala ni hinungdan na pagyapon mo diha. Please subscribe kung wala pa mo nag-subscribe, and please comment below kung ano sa inyong mga thoughts, no? Napa ba may other nga mga questions pa diha kay ako nang ansiran diha sa comments, ha? And don't forget to like, subscribe, and share this to your friends nga wala pa nakakita ni nga video. Until next time, bye-bye! Ay, kung kinsa dito yung wala pa yung Netflix diya, ing nakuha. Kapamilya forever.